Miatubang sa Senado ang iyaang pulis sa 14 anyos nga namusil, sulod sa usa ka eskwelahan sa Tacloban City. Matud niya, wala man ang hidang iyang pag-umangkon dihang gikuha ang iyang pusil, sud sa nakakandado nga taguan na niini. Ani ang report. Ang pagpamusil sa San Jose National High School sa Tacloban makapalimbawt sa balahibo. Dili lang tungod sa pagamatay sa tulo ka mga estudyante ug pagkaangol sa daghan pa. Apan kay ang mga shooter nagidad lang og 14 o 15 anyos. Sa gipaggayong hearing sa Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality kagahapon, gipangayo sa inahan ni Julian Sisipara, kinsa usa sa tulo ka mga namatay nga estudyante nga ubsa ng edad sa mga bata nga pwedeng pasakaan og kaso. Og mga unta, matagaan sila og bugat nga silot. Ubos sa balaod, ang 14 anyos nga si alias Nash, kinsa usa sa mga namusil, walay criminal liability tungod sa iyang edad. So paano yan? Isa sa ano lang yan sa bahay Pag-asa? Pwede naman siguro. I agree. Yung sinabi ni Tolfo, I agree po. Yung sinabi niya, pwede naman siyang makulong doon sa ibang pasilidad na pwede sa kanilang edad para din nila maramdaman yung sakit, yung parusa na karapat-dapat sa kanila eh. Disiplinahin din sila. Eh yung bata na yan, nakamatay yan eh. Nakamatay yan. Nakamatay yan ang tao. So ano, ibababahay Pag-asa lang yun? Ha? Sa unang higayon, miatubang ang iyaang pulis ni alias Nash. Siya ang tag-iya sa pistola nga gigamit ni Nash. Matod sa iyaan, gikuha ni Nash ang iyang armas gikan sa nakakandado nga sudanan nga wala man ang hid kaniya. Miagi matod pa si Nash sa bintana para makasulod sa nakalak niya nga balay. Nash unlawfully entered my own house. It's not a room po. It's my own house. So house. Yes po. He forcibly damaged my locker. It was locked. And my house was locked as well po, ma'am. Pero yung locker ay plastic locker. Plastic locker, and my firearm was inside a gun box. The locker was as well locked po. And I am only the one who had possession of the keys to my house. Napasakaan og kasong murder ang ikaduhang suspect nga si alias Rod. Gisuwayan unta sa Senate Committee nga imbitahan ang pamilya ni Rod sa hearing apan wala sila malukit. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak.